Pagka umulan ulit, hindi na magpapaha. Sa tinguha nga dili na masubli ang dilubyo nga dala ni Bagyong Tino dinhi sa Sugbo, opisyal nga gilusad ang Oplan kontra baha Metro Cebu nga gipanguluhan ni Presidente Bongbong Marcos Biyernes, Nobyembre 21. Ang pangako sa atin, 1 year. So ang pangako sa akin, so mga 9 months na trabaho bago dadating ulit ang ulan. Hopefully by that time, hindi na tayo makakakita ng baha. Kagaya ng nakita natin noon. Dahil lahat ng nakaharang, lahat ng parado na labasan ng tubig ay yun ang lilinisin. Ang paglusad gipahigayon sa Mahiga Creek nga mao'y boundary sa Cebu City ug Mandaue City. 8 ka mga sapa ang lakip sa Oplan kontra baha nga sakop sa 4 ka mga distrito sa Sugbo. Gawas sa Mahiga Creek, apil sab ang Subang Dako ug Butuanan River sa Mandaue City, Guadalupe River ug Kinalumsan River sa Cebu City, Mananga River sa Talisay City, Kansaga River sa Consolacion ug Kotkot River sa lungsod sa Liloan. Kun sumahon, mokabat sa 161 kilometers ang gitas-on sa tanang mga sapa nga trabahoon sa national government. Gawas sa pagdredging ug desilting sa mga naaswing sapa, hugta na sab ang declogging sa mga drainages sa Mambaling Flyover Area sa Cebu City, UN Avenue Wilcon Area sa Mandaue City ug Poblacion Area sa Consolacion. Dugang paniana, plano sab sa Department of Public Works and Highways ang pagtukod og tulo ngadto sa 5 ka mga sabo dam sa kabukiran sa Sugbo. Matud pa ni DPWH 7 Regional Director Engineer Danilo Villa, tungod sa dekada na nga wala madredging ang mga sapa, misaka na ang level sa yuta niini. Dugang sab sa Bureau of Equipment Director sa DPWH Central Office, kinahanglan kini aron mapugngan ang mga naanod nga yuta, bato ug uban pa gikan sa bukid paingon sa mga sapa sa syudad. Nakita ho namin sa unang pagsusuri ho namin na makakatulong ang Sabo Dam. Maliit lang hong istruktura yun, hindi kagaya ng dam na nag-i-impact ng malaking volume ng tubig. Ito itatrap niya yung silt, pababagalin niya yung tubig, series yan eh. Habang bumababa siya, lalo na may ragasa, hindi na ganun kabilis. Purpose ho niya, pabagalin, lalo na pag may pagragasa o flash flood. Siyempre, hindi lang ho yung pagtatanggal, ultimo yung pagtatapunan. Baka mamaya later maging issue naman na hindi kagad madampot dahil kailangan patuyuin, dahil hindi naman totally yung mga wet waste pwedeng itapon agad. Sa dredging works kasi, it's a cycle. Hindi ito pwede parang isahan lang, afterward iwanan mo na. Maari, nag-start ka na rito, after paglakas na naman ulan, hukay ka na naman. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.